Paglugway sa programang Igbo sa 22 kamang barangay sa lungsod sa Rizal, nagmalampuson. Igbo Municipal Federation, gimugna. Ang kinatibuk ang detalye sa nato sa report ni Lorvie Cabilin. Tungod kay nagmalampuson ang paglugway sa programang Enhanced Gasang Bahandianon sa Umahan o Igbo ngadto sa 22 ka mga barangay sa lungsod sa Rizal ning probinsya sa Zamboanga del Norte, gimugna ang Municipal Igbo Federation sa mga asosasyon sa mag-uuma sa nasangpit nga lungsod. Kini pinaagi sa usa ka General Assembly nga gipahigayon dito sa covered court sa barangay Nilabo sa nasangpit nga lungsod kaniadtong Setyembre 17 ning tuiga. Ang kalihukan giduyugan mismo sa kapikas ni Governor Roberto Uy nga si Evelyn Tang Uy, kinsa mao ang kasamtangan nga National President sa Philippine Federation of Local Councils of Women ug mo'y usa sa nagpaluyo ug hugot nga nagsuporta sa programa nga Igbo. Mga Presidente o Vice President sa munisipyo ng Rizal, salamat sa inyong pagsanong aning programa. Salamat sa inyong pagtawag. Kaya wala ninyo dawata, dili yun di mahitabo dire sa Rizal. Ang among kalipay kanang makadungog mi sa mga testimony sa mga nagtrabaho diha nga nakadawat na o kanang bahin. Matod ni Provincial Agriculturist Ms. Mabel Bustalino nga tinguha nga pinaagi sa pagmugna sa maong federasyon, matagaan og giya ang mga mag-uuma alang sa dugang pagpalambo sa ilang matag asosasyon. Pag-federate ni ini, mahimo silang makatagaan nato sila giya nga para mausa ang ilahang tumong og tinguha kung asa sila gusto nga mulambo sa maong programa. Dako kayo ta og kalipay, magpasalamat kita sa atong halangdong gobernador Roberto Y. Uy uban sa iyahang asawa nga abtik nga duna poy dughan sa pagtabang sa atong katawhan. It's so dili nako just describe in just one word because ang maong katabang dili lang kay usa, duha, lima katawo, 10 katawo ang nalipay nakapahimulos, daghan na kaayo nga katawhan ang ato ang napahimus. Atul sa maong kalihukan nakadawat og bugas ug radyo ang matag asosasyon ug nakadawat og payong ug face mask ang matag usa nga mitambong niini. Miduyog sab sa kalihukan sila former Polanco Mayor Roberto Pinpin Uy Jr., si Dr. Asterio Saliot ug Mr. John Pelpinosa sa Igbo Program Management Team, Executive Assistant Mr. Joey Bernad, Igbo District Coordinators nga sila Mr. Tata Campos ug Miss Anabelia Conde, ug si Dipolog City Councilor Praxi Rubia, kinsa mo'y usa sa mga dinapit nga mamumulong. Kay baluan nga susama sa mga proyekto sa kagamhanang probinsyal sa administrasyon ni Governor Uy nga pagsemento sa dalan, pagtukod og mga covered court ug mga patubig, diin tanan ang makabenepisyo, ang Igbo program alang sa kapanginabuhian sa katawhan o sa usab ka programa sa probinsya diin walay pili ug para gihapon sa tanan nga kutob sa buot mo apil sa maong programa. Magpabiling updated sa pinakalahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Igbo Agribalita, Steven Cabalida Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.